Hi guys, hi mga kaupa, madyong buntag yung tanan o madyong oras sa tibuok kalibutan. October 29 na daron guys, adlaw nga Markulis. Diya. Natug pas precious to. Diya karon. Kuanday ko. Maglista ko sa among importante kinahanglanan diri sa bahay kay duha na pud mi kabuan wa na ka grocery unya da na mga gamitonan kana suka na sabon panglaba mo ara man dyan importante. Di ko ganahan mo lakaw guys o di maglista kay di lagi mamao ag mapalit madyo nang maglista kay masiguro ang kinahanglanan sa bahay. Oy. Oy. Good morning. Namata na di ay sa bali oras. City. Good morning, Bing. Bakod nali kay maligo ta kay mulakaw ka. Kay mulakaw ta dali. Ako makalista na mata na. Dali na. Daghan kadtong salamat sa mapagmahal na mga among igsuon nga igsuon sa nga Kristohanan bitaw. Ang igsuon nga di na mo igansa nga mapagmahal kaadto namo, di na sila na makalimot namo. Nauna ra dyan nantod karon may paglubad dyan pagmahal. Di mi swerte pero blessed mi tungod sa kaluoy sa Ginoo ijang paghigugma namo nga pinaagi sa nidya karon makalakaw na pud mi ilipay na pud mi precious kay wa pud ni gawas ni gawas ra di harataman sa labasan da makapamalit na pud mi sa ijang kinahanglanon. Daghan kadtong salamat kay bawo nakaog kinsa ka. Da, matan mas precious guys. Ato sa mis gawas ka rin kay maka wad sa init kay mamahaw na po din nagbalik. Mas precious guys na mahaw na dyan suwa nga inunan nga manok. Ibutangan na nahag sibuyas, ahos, paminta o suka. Mo na. Less gastos, less ingredients. Lagi? Pako? Kaya mangay man sa kay mahumok maglanok. Paumugod na na mo gipakaan og pinirito. Nak pangagda po nak. Hi, ngaon ta? Le, ngaon ta? Sujuha po nun sila magpatugtog. Oy. Alas 11:50 na day guys. Migi ka na mi. Kay kuan man. Magkauwan nun. Yeah. Maadyo man ang tatong panahon gunja ang daling kalit para magkadag-on karon nga bis padung na mimula ka. Special ka. Hi, ika dali. Hi. Maglakaw ko numi. Excited na kung siya mo sakay sa postcard. Sakay na pagka postcard hapit na minudo kabuan o ka na to groceryhan. Kaya last na mong grocery kay kuan man to. Batong sa September first week pang hapon. Ito namin naag-outfit ni Precious. Dito hanggang doon. Diyan namin sa groceryhan guys sa Crystal Mart. Oo, ate. Di ba sabi mo isa? Hi, be?
alas 2:30 na guys, dyan namin sabay. Paningat ko kay natuog si Precious sa tricycle. Hi, ikaw dali. Hi, niabot namin sabay. Daghang salamat. Maaga mong biyahe, kawan na nalabang tamang sa balik pa muuman. Hindi alam yung mata man siya basta muhunang nag-tricycle. Maniudto sa dami guys, kaya wala may nanaudto gunja. Precious rin mong ipakaon kay alas 11 pa man sa piningat ka. Masama na. Nga anta hati mo si Japan. Gamang suwa guys kay amang kuan. Inununan nga manok. Gahapon rin mulami dito sa basa madugay na. Si init. Kung ano na kinaraan na nga resipe. Manihang naandan sa una nga. Naman may mga manok binuhi sa una. Magluto ang tatay. Kana naging bukid ta. Suka nga tuba. Timplahan rin. Asin da. Butangan o panakot. Mga smoke kaya na may panakot. May kaguko. If-on ras natan. Dahon sa sibuyas. Inununan nga manok. Mas lami ito itong manok na native kaysa manok aris merkado. Kaya tambok man. Saan ni naman lagi panglabay naman. Di lagi sa mga ngay damit tayo basta kuan. Sub na. Kaya bako ng tutoy. Inununan nga manok. Lami dito sa basta bisayang manok. Pero lami po dog. Okay naman po dog. Kaya nas merkado kaya mawawa pag anghit ba. So para ka ng manok. Okay na. Tapos ginukog bata, nag-una-una naman hinughaw sa pinalit. Ansa man anak? Be, tanaw na to be, saan na? Imo nang ipamutang sa sahag lagi. Dali na. Kuha na tanan. Excited man hinon mag-unboxing. Oh, champion, fabric conditioner, budget na, 2 ka buwan. Malabog mo yun. Sabon nga powder, ilabog na depod. Budget po nagduha ka buwan ng among sabon. Gabar. Wana. Muna isod? Wana, oy. Hindi, ibalik na po na mo putos. Mga pong banganan, ibalik. Panglaba, sabon pangligo, pamimpay, shampoo kayo na pamili ng shampoo. Yan, balik na po. Alam mong gamit guys, Pride na sabon. Kay, bato ng kalingaw na mo, mahinumduman nga at Pride, ipang sabon na ginas na labhan. Hindi dyan nagamitan sa batasan. Mao. Kaya madun ang di mi kalimot nga ag Friday ay sabon ra di ay na. Hindi nagamit sa batasan. Wala. Katutunan, isod. Barato ra ni guys. Wow, tagmamudil sa Friday ni. Pila ra to ni isa kay nganit ay? 20 size ba to ni? Limot ko. Abot 5.40. Inong kabuok. Sige na. Napag may fabric conditioner kayo. Mga sinina, ni tatay, di man pwede pangamutan. Ang ka-precious wa, pero lang ng saninang precious. So, anin mo ng isa ka bar, imo naman ang ibali. Bitang-tang naman imo. Ang laban na ka? Hi, sabi hi. Asa man lang may butang? Ibalik ang susukan mo. Namaha na kang sabon doon. Nabunas imong sinina. Budget na ni mo 2 ka buwan. Mao na to guys. Gi-unbox ang Precious ag sabon. Nagada pa ijang sabon na napil kay sa Mercury ng good week. Johnson's. Og ijang silin kay wa na sila silin kasi tatay nagapalit man dasang adlaw og kuan siripin da mahurot naman pag ijang silin
precious kamo na dili sa mamili na kapunit Yung ko. tatay, wait tatay. Kuan, color pencil. Dagag may ra ba pud? Kapila ra man ni suot-suot. 12 ka buo. Color pencils. Lagi palitan na kuan. Kani creamy yogurt. Wala si flavor guys. Kuan na sila. Plain na. Creamy yogurt kay pampara si Nidja og mukaan si kuan. Prutas. Di mo po dangay ni daghanon gud kay dali ra man mo expire. Na November 20 may expire na po. Dali ba sa pagkanunay? Ikuan na ni sa pag pintahay mo ijang ipaniugto nga na or ipanihapon ba? Wow! Tatay. Yan ang pansit kanton ni tatay. Hindi na si sama. Uwahis pansit kanton. Lami mang mudag pansit kanton na to guys kay lami si za kanon lahi ras kanang sa merkado bitaw nga murag pajak ang kulong. Ano yung pagkuhan na guys na? Pan. Biskuit ka pinunit ko precious nga bread pan. Lami bitaw ko na siya. Saan na mo? Cute special. Musuot na ka? Kaya sabi? Namalik na di kay kunday. Lapis. Ikaw, suot na ka. Ito ko, libro. Hamag yung book. Magsuot na ka. Bubot pa dyan higdaanan. Mahipos dun dyan kayo ng lakaw. Mahipos. Please kuno, abre kuno tay. Please kuno. Ito na. Mga nagdag, please open. Kuha ka na. Apoy bihon. Pare sa kanton. Ja, sutanghon. Mga mas precious dani guys. Bisag butangan na ng kuan. Sardinas, ja, butang nag-alugbati. Mga precious mo kag sutanghon. Pero ako lagi kapag si Jay kong lang. Asin. Ang si Zadana. Ganang suka nga paumbong. Maso ni suka guys, si tipidran ja isa ka 1.5 din ni si Jack, wala na si Jack. Wow! Pila ra to ni suka te? 1.5? Kalimot mo. Pero 18.25 ron siguro. Hindi. Jadi pud kadyo aslom liyo, di si 18.25 ron. Di po si Jack kadyo aslom. Mag-on-on mo pwede na di na jubutang ang tubig, pwede si Jack mo aslom. That's precious, dugay-dugay na po ka ano pancake. Napalitan na po ka naka-grocery na mo. Usahay, mangimahaw na sa pancake. Wow! Hindi ba ito? Suot na. Yeah, cheese guys, kaya ato sa tindahan tag 21 man. Tapos grocery tag 15 ra siya. Ano na naman eh, pandisal ni nami pang tuli sa itlog kay amaw pandisal sa pare sa itlog, dahil may cheese. Scarlett, umapo na yung tubig nyo. Pwede po cheese may palaman sa pandisal. Milo na po guys, kaya tambo lang yung taos pa nag-uot. Ah, magkape. Daapod. Tag-utso na naman yung birthday sa lamang ko kaya bubarat ko lang. Tama nang kuanan guys, sa bulan gatas ng Milo kaya mo po pwede ug Milo ra kay makagahi man makagahi. Kape ni tatay. Duha na po din sa kabuhan kay bali 48 naman ni ka-stick. Dala po Pakar oats kay si Precious. Di man po pwede magsige sa kaagluto kay bulon lagi po siya. Ano saman? O, saan na pag-short na ito? Wala mo sa'yo. Pakar oats po lang ipataon niya. Kanina may palit para dako-dako. Pakar oats na ara si Jang kuanan. Parisa no kanang naisuwa ba niya na isda.
candy o mga ice candy mo mahurot na itong mga ice candy kay mahal o garis gawas mga nagpalit lang ko daan lubog na nga ito Miss grocery. Dapat macaroni kay pangkuan ko ang alternate kong precious usahay kanang butangan ra na mo kuan isa bulsa kanang supas bitaw nga na gula-gulay. Diya pwede pag maray dyan ka na nasa ilapuan na sa gula magkuan isda. Toyo. Diya mantika, spring pure coconut oil. Safe man kuno pod ni guys, mo na laman ang palitan kay paras ka ng panggisa-gisa bitaw ginagmay kinahanglan sa magisag pa na katingan. Kanya na lamang po kayo. Sa merkado, ron wa na kadyo yung mga mantika nalinaw o yung mga lubog. Di ko ganahan ng mantika kay isang pretura lain naglami, lain nagbaho. Mga ano. Karera ko ang ayaw ni kay madig. Mga skin din na to. Di na para ni mo. Kita is na. Jama-jama alam ka. Kani ang toyo. Dugay-dugay na po din na mamahot kay mga pang buhan na po ni kabuan kaya di naman medyo manimpla bago pang sausawan lamang po na masatay kay naman lang precious o magluto asin dito ko ganahan mawadan og asin manong makagawas manggali kinahanglan jud ko mag-asin na pa may asin dito daghan pero mag-stock na ko kay dugay pa po ng gawas kung makapalit kung ganahan og mahotdan og asin kay matud pa sang lula sa una bisag insa jud mo ka pobre og mahotdan sa kag asin kinaluosan na gyud ka kay uwa badyo mo to sa una kay pwede man ta mga sa konsilingan og asin mga jud posporo nga na kadyo karon naba kay silingan mo deulan dari aptik lang nagsiling mo deul nimo kung sila laliman kadas dahil adlaw nga amis kay simple na po mi parcel kay pang diaper lang yung precious paabot ni sa stegi ari mga mamidarig kami sa kami pabayran sa ilang parcel gitawagan ang delivery rider nga istoryahan sa kunos undoy kay ano sa bato da Sabado kay pabayran sa kuno ilang parcel na mura napod mi gipaabot nga parcel asa na may magbayad nga importante ng amo kang precious asa na adyo ko'y parcel ka precious raman na kanang diaper kuyaw wala ginagaingan nga sama na pag bikain everyday o daghan gihapong manunuway lisod din atong kabuutan og may matandag among sugar na pa po ko sugar dito nabilin katong pang ice cream din na tulo na lamang puto ka marag kusag tanga na lamang kakilong hidugangan na po kay medyo na na-stock kay mao pa ni gamit ang tatay og kape ako kay mo ko magamit og kamay basta mag-inom og Milo kay tamay sa mga Milo daan tatay ra na pang askin din na og pangkape ni tatay uy na nabungkag na itong asin na dyan kuan guys dilata sardinas ang century ito na pwede nigmahing isagol sa kuan ni precious kanang na macaroni dahil nga ni na kanang na white sardines kay mga pwede mong madali-dali pares ading sutanghon kanang wa jay laing malingi ang ora ni ug katong mga sabon ganina daghang salamat sa pagmahal namo apa pud mi pinalit dagtong kuan mga gulay ug prutas si precious asa ra mo to butang ni tatay tatay nagkaos kata day biscuit guys si precious may ning punit dan pero di lagi ko ganahan ug magpakaon sa ganing biscuit kay tamis marami kuan ba na asukal Skyfix sa mga dyan ito pa may dyan Skyfix sa ito kay 24 mo ito kabuok ang ipalit na singagi kung man nahurot nangunit man siya bawag maangay baka sa dani tamis man ang nagkag man na sa mukha o tamis so dyan lang magmuangay ba siya ang alternate lang ang
Gawa sa tinak nagkaos. Nakapalit tayo mig saging dia tag 25 ra ang kilo. Ito sa labasan. Wala pa hinog kay mukhaan mas precious og hinog ka na bitaw. Ora bitaw si Jagay. Prito nga gamay rag mantika. 25 ra man pang kilo. Aigo ka ha. Aigo na yung tila ng lata. Sa bayan sa Muntinlupa, guys, dito sa lungsod sa Muntinlupa, man ka mga baligja dito, labi na mga prutas. Wala pati gulay mo ng isda na mo nang diri rami mo palit sa palengke sa house ni kay mas bubarato man himong siya. Mo nalangan pag may gamay kay mamang kita og grocery luag man kay di pa man rin sweldo. Ito pa mis merkado ning hapit. Sa house ni prutas de precious. May kapalit og orange kay wala sila orange nga magka basin sunod adlaw ra og mobiyahe sa tayo bisig ng orange idong alyan. Kaya tapos palitan na naman ay grapes na green. Ang suspicious dani pero hindi naman na palabihan kay medyo asam-asam mo siya. Uy! Hoy, go na yung tiil ano? Ay, ito sa kay hugasan pa rin tatay. Huwag ka ni. Bali, 180 ni si Jack kay 200 ng kilo. Aram ni si Jack kilo. Taghan naman po dyan dyan. Malata ko pala mo taghan. Sunod na lang po pala. Wait, tsaka hugasan pa na. Hindi apple. Agapol guys. Siguro ka namang buo. Diyan na po yung pears. Ano sa may mo apple? Kani mo apple? Kaya gulay. Carrots. Isa na lang po sa buo. Kaya likod malata. Precious naman po kasagaran naman po anang carrots. Kaya mukhaan mo na siya. Sige, steam. Pwede pag hilaw, bangguro, mukhaan siya. Ano? Lahinon na. Jadi kubasa, batong, ukra. Jadi apoy. Ano mo tayo? Taong. Palidya o pipino. Precious mo kaan magpipino. Ito kraba dyan hiwaan. Gusto ni Jay sa kabuok. Pinagkikiban. Maunitanan guys. Sold na pa dagamang pang 2 months nga. Panginahang lang. Kung naarabi makuha nga. Si tatay may bahala. Basta kayo na rin na-stock. Kay panilami naman siya palit-palit ana tingi-tingi kaya rang kagansi kadyo bugat kadus bursa og samot kadyo man ang madiretso sa siri kay makasib-sib man dudaghan na jud pud imong mapalit. Unja mao to guys ang nipadya in taon sa bata kay nakagawa sa pud una sakay-sakay na puspus cart Unang lingkod. Dinaktak. unang lingkod sa postcard naghinaktak siya. Diyan nga na siguro. Na siguro sa salamat ka nakabalik na report sa dito. Diyan kadugadang libot-libot. Kaya hindi man lagi po may magdali kaya arong mabuong po siya nga na dito nag soroy-soroy. Ning naog na kay gusto nagmao na imutod sa postcard. Kapoy na siguro lingkod. Pero ay hayron ka jung pangatuan ng musgosiri kay way tao gamay ra agam mga counter way sa di pares desing agi katong dai dito mi nga timingan jud tug grocery batin sildo siguro mga tong naghanag tao kay pila ani na daghay counter nga bakante way nagpila ka adyo Kaya ano man nauna ko si Dos sa bagay ni ngadto mi dito hindi kami dire alas 11 pa kapenda ni hapit pa man mi sa remittance siguro pag abot po na mo to wa pa pela una tino alas 12 pa po siguro pagkapin kay alas 2 na ka uli naman ni alas 2 kapin dani hapit pa man magpalingki dali ra gud gihapon dani hapit pa sa pag mid Mercury mas dako jag advantage basta na ay kabalingang masakjan kay di man jud malangan na maghuwat-huwat pag sakjanan sani naman ay manggipanggisig diha precious adyo man din na masakjan kay diretso naman tungtong, di naman maghuwat-huwat o napay masak dyan. Ida, lahira po niyong bata o gimang isa kayo ka ng mga public
utility vehicles kay binadahan tao ja uso ba ja pudiri ron agkuan walang giingan nga influenza like illness ato na kay suka na anak mabungkag na ano kay bugat ni di ka kadagan ni 1.5 liters ni karela ba ay mo nang gipangbungkag bisa to na nang hipuso ang jalami pwed kay di ka jo bagang tao di kasagaran ba jadi tong gurisirehan na kay aron daghan ka jo tao kabagay wa pa pay katapusan padung ba ja pud magundas wala dyan na sig pangawat na tarang daghan na kay gipandada to misa tong panghipuson to gipanggubot na nimo agsita tay guys kay wa may klase mo sa lambot sa mo biyahe kay may klase arong mingaw man jud bitapod ni agi man jud mi dito sa terminal mingaw kaadyo o pasahero nang ginaktok ang mga driver mo lagi pang buwagan silang mga uyab ug matay mo biyahe ka biyahe lamang mo pag inahinay ka bas madyo na lamang jud na kay daw kung palit sawa tigom na pag pang bayaray bills. Nja guys, masa dato itong kuan rong adlaw, video rong adlaw nja. Imo po. Sa katubitang nahitabo karon nga nay mga nahitabo nga katong pareha tong namatay ganak ni Kuya Kim Atinsa bitaw katong bata nga dito CSA. Kay unsa to depression kuno. Mana nga guban dyan og hinay jaga kaadjog hapos di jaga kinahanglan mo apil og social media og nay mga bashers kay magsakit man dyan imong buot. Ako bitaw po usahay labi nagkatubitang lihay comment nga party ni Precious amang kuno anak para di na sila maka-comment guys ha silang gi-block sa ang channel sa dila man sa kadi ko ganahan mo basa sila mga comments kay sakit sa dughan. Okay rag ako may bason. Okay rag ako ra may tamajan kay kasabot naman ko pero og pati sang anak di oy sakit pa sa giluba-luba ka. Noon wa pagud may kalibutan unsay kuan kay bata pagud na siyempre nagsugod pa man ang sidya. Na may mga istorya mga makasakit sa buot. Isa ra man puto sa kabuok. Sangi vlog sa ahang kuan YouTube channel. Nagaya ni mga negative istorya parting Precious mga di ko kadawat kay di jud ko katog maghanahon sakitan ko. Manang karon paliguan na naman dita. Sa bagay kami sa una mga millennials, mga 80s. Andam naman jud mig malatusan mi mo nang di mi ma-depress kay dawatan na jud na magmalatusan mi. Makasab-an ingana lahi manggod pod ra mga Gen Z ron guys sa ilang mga new generation kuno kay tungod anang balaod nga og imong pasakitan imong pasakitang istorya makuha na ka ma-abuse na ka manang saan na hinuna karon arang hinadya na hinog mga hapos og mga bata depende na lang jud siguro pag disiplinas ginikanan dami nga stay kind kuno be kind everyday kuno diyan saan pod nimo pag be kind everyday lagi nang lamang gihapoy daghang manunuway hindi madug perfecto bareta bitaw malipadon ka dos Precious kay nakagawas malipadon pod mi kaadyo og mapasalamaton mi kay naadyo nagmahal na mo nga way paglubad baka na jud pod ni kadtong kaginhawaan sa nagadjud pod ni na-stuck di na may problema og ang laba kay mo palit pa pug sabon atos gawas tingi-tingi ngana bagay wa pa man jud hinung pod minahot de napay duha dato ka pa ja wa pa nahot de pero na napay nadugang di man mi swerte pero blessed mi sa Ginoo kay nasa gihatag nga makaluwas pod namo. Ina mo arang may. Hindi na mo arang. Aksyon puto ka wala ka ni mo di mo arangan sa. Ingan bito ka ni mo bag-on sila sadlanan. 1 liter naman to sa una di ba? Kanawa ko no. Kanawa? 1.5 liter kare 1.5 na pa eh. Lagi gyotro lagi gilang sadlanan ba oh? Ano na otro nga ba kay kinawa? Ang suka di na mo arang sa mong butanganan na res ibabaw kay na mura man sa mataas na. Sa una kay mubo naman to.
Ano yung gamitan ng suka espesyal pa umbong. Bulakan ko na. Nang tinuodjad nga naadjay kanang naay God's mercy and God's grace kay panahon nga ron na nimong guula kay lang nga na mahot na kag kuan naagi hapoy mo abot nga tinuodjad nga God will provide. Doon na ka tayo nagkuhaan nag-imong stock ang gana ng primo abot. Di man ko mag-all guys, huwag na ko gusto nga di na mapalit. Agang kagalaan ka ng stock na mga importante, labi na parang precious. Hindi mahurot na bitaw, ang gawa pa'y kapalit. Uy, ako sa nabre, hindi pa na natulutuon, umara na. Unang dahan ka dong salamat. Hindi naman itong biscuit nila. Nasayod Di- di sa sa tanan ng sila, ginuunay mo ba sa imong kamaadyo Ano namo. Ag tiger na ingkaan si Jawa. Pako. Mga pagampor diyan mga itabas ni dubli amping mo kanunay diha sa nasod ni indong gipuy-an karon. O kanunay may nagampo og nag-wish nga magkita na pud ta puhon-puhon maluyang Ginoo. Naunta na. Buasa ng mga negative nga mga balita nga mga news diha nga mga biguan-biguan kay gusto pa ko nga si presyo sa hapas siyang masud-ong taman mudaga siya taman makahuman siya gan sa iyang gusto di sa karon kay di pa na mabuhi og way mag-atiman man kasi nabuong sa kalibutan mga adto sa intantod ihatag ang katalagman kay o karagwa pa ko'y bata hanggang sana mo ko'y bata oy ansa man ito kuno tay ja shout out day ko ninyong tanan shout out day mini Ate yuning ayop dia sa Italy. Daghang kadong salamat sa imong pagka-supportive kadto sige comment sa among post sa Facebook, samot na din sa YouTube. Makalipay kadto kay tagas kadto sa mga comments, lami paminawon luag sa daghan mga reaction sa among mga post sa Facebook. Daghang kadong salamat. Ate Mers Balot in Korea, daghang kadong salamat daghan po kadto mga comments ja. 1945 pa man ko gihapon ang pamangko ni Tulin sang subscribers nga di ba ning ko nga na ko'y pa-premyo ay nagmaka 2,000 subscribers na ko dawa pa man jud pa na 2,000 sunod tuig pa ko niya sa time adto pagka tigum-tiguman pa natag atong ipa-premyo ginagman 2027 dakan sa pabato si Ate Lodi sa Lading sa Japan nga Ate Sherry Ulrich Kahintuan family sa Arkansas, USA. Ma'am Edina Cañete sa Leyte ba to na? Leyte, agay doon na napugtugtog. Ani habit agas ako ka video kay daha pugtog na napugtog. Ja, Ma'am Joy YDI, hello Ma'am Joy YDI sa Laguna. Ja, Ma'am Berna Mendoza. Hello Ma'am Sara Laila Amida sa Bahrain. Uy, mo di na Ma'am Milos Mejias da sa Cagayan. Kumusta naman mo diha, Ma'am? Yeah, mora to. Basta shout out ko nitong tanan labi na sa mga silent viewers na may mga patugtog pod guys. Oh, copywriting na pod ang videos. Shout out day pod ko guys ti Ate Lucy Hitter di sa Hawaiian family. Dagan pod kadong salamat ti sa pagtimbaya sa among Facebook labi na sa among YouTube. Daghang salamat sa imong patala sa ahong video sa Reels. So mga to guys, sawa pa pod na namin shout out lamang po ko ninyo dya. Dubli amping mong kanan kanunay labi na sa mga mulakaw karon kay wa man re klase kay health wellness break man kuno dya magundas pa pod padung. Nagkalag. Advance happy Halloween na lamang pod ninyong tanan ug dubli amping mong asa man ninyong mga biyahe asa mga padung. Halloween break. See you again on our next vlog na pod guys. God bless us all always and peace be with you all always. Bye. Bagot-bagot na precious.